Wala kuno'y healing nga mahitabo if there is no forgiveness. Ang elemento sa pagpasaylo, mga higala, sayon kay nimo na itambag sa tao nga napiktuhan, pero sa diha nga ikaw na pud ang mapiktuhan, pertigyong lisura, di ba? Lisura, patawarin mo po sila, o amay, dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Di alam, ha? Alam na alam nila! Palo sila. Apan ang atong manluluwas, dunay espiritu sa pagpasaylo. So katunay na ay problema higala sa mental health. Kana mga tawhana suko na sila permi. Di gyud ka pasaylo, dili ka pasensya. Madunay usa ka amahan higala nga kini manggong pamilya, as a family, dili nato maglikayay nga malikayan nga managbangi ta sa atong kabataan, sa atong manada. So dunay amahan nga nagpertindig nilang banagbangi og tungod sa kayubos sa amahan, aw nagpagkayubos sa maong bata, mikalagyo kini miadto sa lugar dito, kini nahitabo sa Espanya, sa Spain, sa Madrid. Ato siya, doon na sila misunderstanding, sumilayas kini. So sa kahigayon, ana, ang amahan nakadesider pag publish ani sa newspaper. O yang ginananak, o kinang tanan, napasaylo na, andam na ko ni mo nak. So, yan gina. Kung sa ato pa, ang common name dito isa, kung sa ato pa dudong, kung sa Ilonggo ba tuto, kung sa Ilocano ondoy, yun siya, to, ginapasaylo ka na ginakon to. O kinato, makita ta dito sa may, yang gi-describe sa may dool sa Montana Hotel. Og na dito, makita ta dito, kay maunay pinakasentro nga lugar. Nya hawan po kayo kung sa ato patiri, marabag idsa. So pag adto niya dito sa ibuntag, og dito mga, nakurat siya, pag adto niya dito, kay himamaton niya ang iyang anak, adunay kapin sa 800 ka mga dudong nga nagulat, o mga tuto, o mga undoy nga nagulat dito, atubang sa ilang amahan. It is a time for healing. A time for healing. Wala kuno'y healing nga mahitabo if there is no forgiveness. Walay relasyon nga papasig uli kung wala ng elemento sa pagpasaylo. Ang elemento sa pagpasaylo, mga higala, sayon kay nimo na itambag sa tao nga napiktuhan, pero sa diha nga ikaw na pud ang mapiktuhan, pertigyong lisura, di ba? Lisura, ikaw, ang imong uyab, ikaw, istorya ko niyo ba, Awing? Ang imong uyab, gikuha sa imong barkada, giilog sa imong barkada, masuko ka, puspusan siguro imong 2x2, no? Pisultihan taga matod pa, walay may tabo nga healing unless kung naana ka nato ang gitawag nato og forgiveness. Sibot pa sabot sa pagpasaylo. Aniya kuno ang kahulugan sa maong pagpasaylo. Usa ni siya ka proseso sa imong pagbati nga nagurot-urot ka, kalagot ka sa imong nag-ilog sa imong uyab, ha? Batayin nimo ni Aweng, nag-ilog ka, naka-squirt mo, iya ka gipasakitan og ayo. Imo ni siyang gipili, gipili nimo nga i-let go ra ba? I-let go. Mo pito ng pulong sa Bisaya, pasaylo. Ipasaylo lang, Ipasaylo lang yung mga di mayang pagbati, mga kalikot-kot, isaylo na siya. Mauna siya. It is a price for getting on with, mo na kasabok sa imong kinabuhi. So, it may mean my forgiving another of my being forgiven. Kaya ikaw sa napasaylo mapunta. So, recipients mampunta sa gitawag natong pagpasaylo. So, mura ni siya og usang forgiveness ko ng mga kabataan, usay, imo mo nang di na nimo na hinumduman, kanang imongan. Siguro, imo na siyang biyaan. Ikaw ra Ginoo, mo'y bahala na. So,
ang forgiveness usa ka na siya ka nindot kaya ang tinuod kuno kay nga nindot pa kay na sa kahumot sa bulak sa diya bitaw ang bulak mapaksiya na mga limyon ang iyang kahumot. Ingana na kuno ka nindot ang gitawag matuod nga pagpasaylo. Kay naayuban mga tao pasaylo pero dili tinuod pagpasaylo pag guman nimo libakon na pug siya bahugo na nga dili na tinuod nga pagpasaylo. Di kalimtan na gyud kalimtan na gyud. So maura gid shape prescription diri sa tibuok kalibutan prescription na gini siya sa kaya nga may power matud pa that is powerful enough to unlock the chemical bonds of hostility, resentment, and bitterness. Ako iyaw kay na. Maunay mo pagawas, niining itawag bitawag, kaligut-gut, kalagot kanunay sa imo ising kitao. Mauna ang muraginay prescription diri sa kalibutan. Ang gitawag nato og pagpasaylo, forgiveness. And you and I are recipients of this forgiveness. When men, sa diha nga kita nakakomitar sa pagpakasala, gianunsyo sa Ginoo that you are forgiven. Kay gusto sa Ginoo i-reconcile na, misinggit ang Ginoo mga higala. Ngayon, for God so loved the world, porque de tal manera amó Dios al mundo. For God so loved the world, that He sent His only begotten Son, that through Him the world will be reconciled because God is concerned of your relationship and my relationship. God's pronounced forgiveness to all sinners in the world, regardless kung unsa ang imong sala o ang akong sala, mga higala. Mauni makahatag ka nato o kadasig na modulta sa Ginoo, mga higala. So, pautana karon, nganong magpasaylo magita? Why forgive? Why forgive? Because this is a powerful medicine, may gala. Labaw pa kini sa tambal sa COVID. Kini siya, labaw pa kini nga medisina, mga gala, sa giprescribe, mga antibiotic, painkiller, nga giprescribe sa atong mga mananambal. Kay ang nagprescribe nini ang Dios, si Jehovah nga nakabuhat sa tao. Forgiveness is essential. Sa ato pa kung essential, kung wala na siya, di gid mahitabo, di gid pwede. Parang it is essential for us that we have to eat a healthy foods. Dili pwede ka, di paniud to, manat sa liyon na to, nahin na paniud to, mga hagdaon ta na siya paniud to ba? Kay kapaniud to na ba? Essential, essential, di ba? Essential gani, dili pwede nga wala na. You will not survive without this. So, forgiveness is essential for the healing of emotion. Kung ang imong emotion mo ay problema, kaligut-gut ka, what is essential? What is the best prescription? The best medicine is forgive. Forgive na, pagpasaylo. So, mauna gina mga higala, mauna yung gitambag ka na to. Why? For this reason, my friend, remember more than 2,000 years ago, at the foot of the cross, what happened? Sinitabo dito, more than 2,000 years ago. Hinuktuki ko no, bisan unsa ang imong kahimtang, mga higala. Unsay nahitabo dito, sa dito ka sa cross, mga higala. Unsay nahitabo dito, bisan asa ka. Ang imong kahimtang, asa ka hinuktuki. Kung galingkod ka, matud pa usab. Kung gahigda ka, hinuktukan nimo. More than 2,000 years ago, nga dunay nagpakamatay dito sa cross. Ikaw, higala, ang iyang ipakamatyan. Ikaw kadto. Why we forgive? Because Christ, at the foot of the cross prayer, Father, forgive them. Sinang gana? Forgive them. For what? For they did know. For they knew not what they did. Wa sila nasayod kung unsa ilang gibuhat. Higala ato kunong buki kiyon ka Diyot, be? Sulayan kuno natok utingkay. Wala daw sila nasayod. Si Jesus Christ, for more than 30 years, nag-ipon ngadto sa ila. Nagpuyo dito. Nataw sa Bethlehem, nagpuyo nakig-uban sa Nazareth, ginadayo karon sa millions of Christians nga nagadayo bisag dili Christian nagaadto sa Israel. Haditong dapita 30 years siya nagkinabuhi sa Nazareth, namanday sa Batanon pa siya.
Siya diya, naghimo siya siyang ministeryo, nag-ayos sa tanan nga mga masakiton nga tao, bisan pa katong nag-BI kaniya, hey kuno, ang tao nga luwasunon niya, gibutangan siya sa korona sa cross. Imbis siya giuhaw siya, gipainom og binigar, gilansang ang iyang kamot og tiil, gipurong-purong, gidughang, and yet, walay pulong. Matod pa tawing gana kung ang iyang uyab kan masuko gid siya, siguro puspusan niya dos por dos. Pero ani ay Jesus Christ ang gipadala sa Ginoo mahigala. Alang kanato para dunay healing, para dunay pag-ayo diha sa atong negatibong emotion. Ha? Sa atong kaaligot-got higala. At the foot of the cross, ang baba sa manluluwas, walay pagtumina, walay panghimaraot nga migawas sa katong tao nga nagbibiyay kaniya, instead ningon siya, pasaylua sila, kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Patawarin mo po sila, o Amay, dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Di alam, ha? Alam na alam nila! Balo sila. Conscious sila sa ilang giyon. Apan ang atong manluluwas, dunay espiritu sa pagpasaylo. Because He only knows that this is the best prescription for the healing of emotions, for the healing of our mental problem, for the healing of our grudges. At the foot of the cross, ang pagpasaylo higala, dili lang gitawag physical healing, dili lang higala ang imong emotion manaut, at duna usay maayo higala nga epekto diya sa imong panglawas. Matud pa sa usa ka mga dalubhasa, may igsoon, chronic severe psychological affect genes and may increase the probability of the formation of cancer cells. Pero kung magapasaylo ka, at dunay mga certain enzymes, mga certain enzymes nga nadiskubrihan ni Gala, mga dili nga kini mo hatag kining mga enzymes nga gitawag telomerase, nga maoy gitawag kining stress mo'y wear down, daot sa imong mga immune system, apat kining telomerase nga enzymes sa Gala, mao kini mupaboost sa imong gitawag natong immune system. So not only psychological, not only physical healing, not only emotional healing, but there is an effect for our health kung kita magapasaylo. Mauna ang nadiskrupsihan sa mga sinsya. Nga numre ikala kung may suko ka, unsay may tabo sa imo, ang imong dugo mong gahi, ang imong blood pressure mutaas. Imbis 120, 130 to 210, adrenaline rush, ug diya sa imong stomach, murag lain yung paminaw. Kung nagkaon ka, di ka ganahan, bisag imong sudan. Labi kayo, di nagaganahan, mawadan ka sa ang imong lungs higala, ang iyong oxygen, paspas kayo, mo increase ang imong blood sugar, so dunay mo bagting sa imong buwan, pag di mo na mabungga ng bagting, sa imong hawin na, puspusan mo itong sukan mo. That's effects of anger. Mauna siya ang epekto higala kung masugo kita. Labi na kanunay, kung kanunay kita nagakasugo, kanunay kita nagkaaligut-gut, naanak ka nato higala, atong papuyo ng atong kaligut-gut sa atong isikatao, di kaganahan, dili ka permina sa imo nagapabilin. Actually, mura rin mo, naulipon ka niya itong tao, meaning you are controlled by that person nga sige ni mo kaligut-gutan. Alkansi ragid gyapon ta kung naata kanunay niya ng pagkaligut-gut sa tao nga nagkasakit sa to. Dunay nahimo nga pag-usisa, pag-utingkay sa itawag natong Stanford University. Ang epekto ni ini, batod pa ila. Stanford University, nakita nila ang research sigala nga ang dunay gitawag adverse effect for not forgiving. Kung dili ka magapasaylo higala, mo increase ang imong kasuko, kaaligut-gut, suko kanunay, mga
wanang pagbati nga, sumo, when hostility increases, forgiveness decreases. So kung mauni kanunay ang imo pagbati, naani ka nimo, imposible nimo mo pasaylo. Naani kaligkut-kut, masuko ka, hisgutan na gani, imayin pa lang ka nga, anino pa lang gani, masuko na ka. So dili po ka ganahan mo pasaylo. So saan niyo pagpasaylo nga maumanay nagpatigbabaw diha sa imong kasing-kasing. So, dunay 45 nga pagtuon sa tao nga duna niini nga pagbati igala. So ang ilang gitawag, ang ilang physical health is as strong at risk. So posible pagkasakit sila kasing-kasing, dunay mga balatian nga daghan nga mabot kanila or even premature death. They will experience premature death. Kung sige ka kasuko diha sa di ka ganahan ngano man. Of course, kung suko ka, di naman ka mag-value sa imong ginakaon, sa imong ginainom. O, labaw sa tanan, dili na pug ka, di na pug ka usahay makatulog. Di magkakagalagot. Di magkakalagot. Factors for heart disease and premature death. This is according to sa pag-usisa nga gihimo. Pero kung dunay pagpasaylo, matod pa, forgiveness is not only good for your mind, it is also good for your body. Why? So gihimo kini higala nga nakita diya kung mupasaylo ka, dunay gitawag maayo nga epekto diya sa imong kalawasan. Sa imong gitawag nato og mukalma ka, dunay it alters kada ba sa imong blood chemistry, kanang dunay gitawag na fight or flight hormone increase kung naa ka sa kasuko. So imong immune system affected. Pero kung mupasaylo ka, matod pa, forgiveness has been shown to be benefit mental health. So katuday na ay problema higala sa mental health, kana mga tawhana suko na sila permi. Di gyud ka pasaylo, dili ka pasensya. No, nang nakoy ba nga amigo, labi na sa road rage, kana bitaw sa traffic, ga-drive ta, kini mga driver igala, bisan kita, ga-drive, bisan asa ta, sa atong kahimtang karon malagot ta, usay, banggaan na kag motor. Ako ikapila, ako nabanggaig motor, nakapangabugo, pagkauman, mahilak na kayo dayon. Unya, damis sa mo so, kapila ko nabanggaan, ako lang gayon, sige, sige na lang, ato na lang. Pero saon taman nga nabanggaan naman ta. Sumbago ni mo na. Kung masuko ka, may nagala, mao man ang pastor gawali dito sa channel. Agoy, maulawan ka sa puta. Amo na nga. Ayun, kita. Pero ani ay batayanan ninyo. Kamong ga-drive bitaw. Naragoy ihatag sa inyo para malikayan ka ng gitawag road rage, aksidentes kadalanan. I-apply lang ni. I-apply na ning 5 ka letter, S, R, P, S, R, P, C, F. Malikayan nimong aksidente o road rage kadalanan. Unsa man ang S? Kanang S, space na siya. Tagaig space ba? I-maintain nimo ang balaod ang Republic Act 4136 which pertains nag-isgot sa aton traffic law. One car, space apart. Sugnagi kay space. One car. Kay, kung maguba-guba na iyang kuan, ang iyang brake, kung sa'yo mag-trouble o na ko diya mulusot diya, dili ra ka, mapiktuhan dito. R, what is R? Respect. Kung na mga motor diya, pedestrian, niya gatabok sila, naa sa pedestrian, ay respeto, ipauna na sila. Kay kana sila nagmotora, unya, anytime matumba na ikaw, galingkod-lingkod na ka, bugnaw pa na imong sakyanan, altira pa na, bugnaw niya, pag-ana ni mo diha, wala kay ka na sila anytime, kung na gusto, ipalusot na. Ayaw pagdali mo na siya, respetuhi. Respetuhi. Unsa man ang P, patient, pailob lagi ka, ayaw pagpadali-dali. Kaya mo kita ka kay, ato apa ka sa unahan, unya, kay guna, kapason gini mo na, ayaw,
Pila ra ba na ibutan na to 3 minutos na kadugayon na diha, 3 minutos. Sa Manila na 3 minutos nga ang ayha pamugo. Ayaw ka balaka na kaysa malangan ka, makadamag ka, or ikaw mabanggaan, ikaw makasala, pila imong langan, dili lang isa ka adlaw, may stress pa kagayo. Unya katurugang wala nagpalusot, maabtan naman nimo tuunahan kay traffic man. So patient, kinahanglan ta pailog. Kita mga driver, pailog kita. So unsa maning C? C is considerate. Be considerate. Kana panalitan, na ay cruising diya, na ay dalan ba nga sudlanan diya, ayaw alihid diha. Kay basig na ay musulod. Na ay musulod diha. So be considerate. Sa uban usab, nga mga sa pedestrian, labi na sa pedestrian, paglayo pa, patabukan ang pedestrian. Then, kining F. Unsa man ang F? Mo na siya last. Foresight. Mabito nang naay back mirror, naay side mirror. Tanaw ka daan, layo pa, analyze na. Mo na mata. Mo na foresight. So, sa to is R, P, C, F. Balikayan ni mo na. So, kung walay, natod pa, malikayan ni mo ang aksidente o mga lalis diha sa dalanon, no? Forgiveness is not only good for your mind, it also is good for your body. Maayo po na sa atong lawas, maayo atong paminaw. Doon na istorya kang Edith Eva. Kini si Edith Eva, sa panahon sa World War II, nahimo ni silang prisoner of war. Dala sila sa kanang prisuhan dito sa Germany nga ng Auschwitz death camp. So, this is Eva Eger's story, no? Dala ni siya dito, banyang mama, iya pa igsuon nga babae, ang pamilya dito. Gisiparit sila, kininduhan niya igsuon niya nga babae, gisiparit siya, palakaw to yaman, nauta na siya, asa man to among mama, gidala. Kay maligo ra daw, ipaliguan. Nauta na siya sa kauban nga periso. Kita ka nang gaaso, na igagawas dia, kanang chimney, mauto imong mama. Ug sukad ato wala na niya nakita iyang inahan. Grabe ang iyang ug ang pagtartar sa ila, kilabihan gayon. Bundalan sila, gutom, trabaho dito. Kay prisoner man sila dito. O kanyang ang iyang igsuon nga babae, wala na. Namatay na po. So si Iba, sa panahon sa liberation time, nakitaan siya dito nga, luoy kayo. Kanang matod pa sa tinagalog pa, skin and bone na lang git siya. Maura ginahita niya. So, gidala siya sa sundalo, gidala siya sa ospital, gipatambalan siya, denuman siya na ulian, gidala siya sa Amerika. When she was brought to America, so, eskwela siya, nag-eskwela siya dito. Ang gipili nga kurso is psychiatric. Si Iba na ay kanunay, basta may numduman na di niya gusto hinunduman. Siya nahitabo dito sa Auschwitz death camp. Di niya gusto may numduman tong tuwa. Kay nag-aaligot-gut kit siya kanunay. Until such time nga doon ay Christian nga nagasulti kaniya, learn to forgive. Nahimo ni siyang panggiitan nga mga lecturer, katong mga tao nga gipang-abuso, siya maay kay siya ana. Then, hangtod, miabot ang panahon nga siya nakadesider nga iyang pasayloon. So, siya ni nga mga part sa iya mga lectures, dili ni sa transform. Mo ni atong una nga kuan sa transform. I refuse to be a hostage and prisoner of the past. Siya ni nga word, I refuse to be a hostage and a prisoner to the past. Kay kung dili ta makapasaylo sa mga taong nakasala sa tua, himo gitang bilanggo, kita mo'y naghimo og prisuhan sa atong kaugalingon. Matud pa ni Mark Twain, katong tao nga dili maantigong mo pasaylo, nagahimo siya sa iyang kaugalingon nga Bartolina. So forget it, let it go. Ihatag na sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo. Let go. Mubo ka nang bitaw, pulong karon bitaw nga kusog kayo nga.
Let's move on, nga maka-move on na ta. Ha? Move on na. Ayaw, sige ko na na. Higala matag usa ka nato. Naatay mga kasinatian, nga sa gagmay pata, gibinuangan ta. Mga tao nga nagbinuang nato, posible na ato rang ginikanan, posible na ato igsuon, gikawatan ta, gitikasan ta sa atong luna, sa atong basakan. Ha? Daghana nga mga kasinatian, din mo hatod kanimo sa kanunay ka depressed, kanunay ka suko. Ha? Ilubong na nato. So kung sige nato to hinumduman, mao ni siya mga remains dito sa gisuroy ni Edith Eger, ha? Eva Eger ay kining niang iyang giplasma mao ni mga bukog dito. So mao ni ang iyang concentration camps nga iyang giagian, gato siya dito before he speak because she was invited in a certain forum. So dito nag-decide siya, ngayon siya, I will forgive my past. I will forget it. Ako na itong gipasaylo katong mga tao. So dito pa, matod pa niya, iyaning, I have a choice of being a victim or a survivor. So kung kita higala, kung magsigitag kaligot-got sa mga taong nakasala ka nato, we are a victim. Pero kung ato na siyang i-release, ato na siya itugyan sa Ginoo, we are a survivor, according to Edith Eva Eger, the best psychiatrist, the best lecturer sa mga university, mga forum, gina-invite ni siya. Why she was the best? Because she experienced it. Igsoon. Ha? Wala kitay katag animo kung musulti lang ta, tsuri ra gyud. Kay ang kahulugan sa Kristyanismo, mga higala, is experience, personal experience with the Lord. Kung maingon ta, magapasaylo ta, din ikaw dili ka makapasaylo. You are a hypocrite individual. Doon ay daghang mga tao nakasala sa kuwa sa kinabuhi. Una, di gidako malimtan kining samad. Samtang ko nagatanaw na ako samad, mahinumdum ko sa grabe gito kung inahan pa, gitigbas manong gitigbas, manggugamay pa mangguad to. Jadi mahinon na nining akong tudlo nga nagtupong, kabantay mo ni, tupong na o. Tupong na. Sige nagbitaron, kiningukuan ko sa akong amahan. Pliers siyang gamiton, dili nil cutter para maibutanan. Para magatipid siguro to siya. But when I became a Christian, when I met Jesus Christ in my life, I learned to forgive them and to love them. That's it. Remember pa ako. So daghan day karon, daghan ang mga batanon karon nga gusto mag-reconcile sa ila. Pero kita mo'y mohimog initiation, mga higala. Kita mo'y magsugod. Or else, you will be a victim or a survivor. So learn to forgive. Ha? Learn to forgive. Let it go. Kana mga pagbati. Go back to the lion's den and laugh with them. Tanawin na lang, katawiran na sila. Ha? Go back to the lion's den. Look the lion in the face and laugh. Forgive them anyway, because God is in charge. The concentration camp is in our mind. Higala ang prisuan na rana sa atong una-una kay di kita kalimot ni adtong nagatao daot ka nato. O kabalo katag unsa na siya nga makasilan. But the key is in your pocket. Ang susi naara sa imong bulsa. Unsa man na? That is forgiveness. The captors are the real prisoners. If I would hate today, I would be still a prisoner. Ha? Mauna naya, ako, ika-20 ko kapin, masulod og bilangguan. Naya man to, kay halos tinuod man to akong kaso. Pero higala, kung ikaw wala ka nakasulod og literal nga pirisuhan, pero di ka kabalo mo pasaylo sa imong igsuon nga nanikas sa imo, di ka kabalo mo pasaylo sa imong ginikanan, kay gihunahunin nimo gipasagdan ka. Di ka kapasaylo sa imong empleyado, kay gibinuangan ka. Ha, pila nakakatuig nagtrabaho, giterminate lang ka nga walay hinungdan, kundi ka kapasaylo kanila, piniriso ka ra gihapon. Hindi ka kapasaylo sa imong uyab, kay gibinuangan ka, dako ka gasto, piniriso ka lang gihapon. Igsoon, the key is in your pocket. O ang prisuan, naara na sa atong hunahuna.
Kuyuga ang Ginoo, hanghiwa ang Ginoo. Ang Ginoo maghahatag kanay mo og kusog. Maghahatag kanimo og kadasig higala sa pagpasaylo. Hinumdumi, the real captors are the real prisoners. Out of prison, pagawas nimo diha sa prisuhan, you are free. Out of tragedy come triumph and victory. Kana bitaw makagawas ko sa prisuhan kaniadto, lamias pagpati oy. Lami kay pagbati pero lahi tong ako kaniadto sa una. Pangitaon din ako katong nagduot sa ako asa ra to sila. Walay nada nga kasinatian. Pangitaon din ako to. Pag makadungog to sila nga nakalaya ko, di magpakita, manlayas. Kaya ako maghantingon. You know, ang hingon dali, when you are out of prisons, naatay kagawasan sa unsa, kagawasan sa pagpasaylo, kagawasan sa paghigugma, kagawasan sa pagkalimot ngadto kaniya, because out of the tragedy God give us a victory. Amen. Victory what? So victory kadaugan nga kita aduna di ay makabalo na kita mo pasaylo ni adtong mga nakasala kanato. Forgiving our parents. Stormy o Martian, lagot kay siya sa ginikanan, kay gamay pa siya, napasagdan siya, pero sa tiha, nga nakaibalo siya, nakaibalag siya kang Kristo, mantigo na siya, iyang itawagan ang iyang inahan, Ma'am, I love you, I forgive you. Kaya bisan asa lang siya ginapamutang sa mga kadamitaong adoption, kaluoy bagay niya. Nasuko kay siya sa iyang ginikanan. Forgive your parents. Anyway, it's your parents. Pinakanindo, pinakahigala, pinakasikrito mga kabataan. Kung doon na manggaling tayo kaligot-gut sa atong ginikanan. Tungod sa ilang gihimo kaniadto sa una, ato sila pasayloon. Kay maura po ito'y niabot sa ilang una-una. Ingadto ra po ang ilang naabutan sa ilang una-una. So we have to forgive. Ang balaan kasulatan nagasaad ka nato igala. Forgiveness is a sign of honoring our parents, regardless kung nun sa giyon sa tanila. Kaya doon na magiginikanan, mahigala nga, kini pong nahimo silang ginikanan, kay naahat ra ba, wala na plano, o kayo, sumaura po na ang ilang kasuko dito sa ilang bana, kay usahay sila, gipaburusan ra, then wala ka gidayon, ikaw na paimuntan niya, ang dagway nimo kay dyan, lalaki, liwat ka siya, ikaw mapahimong tanusay, dili ka noon nila mahigug, mapapasagdan na ka, kaligut-gut na nila sa imo. When you forgive, that is a sign of honoring your parents. O ang balaang kasulatan, ang napulo kasugod ay gingon, sikrito, aron taas ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, bisan giyon sa kita nila. Honor your father and mother, so that your days will be prolonged that God given you in this land. Ha? Kita niyo, ang sikrito kamutaas ang imong kinabuhi, dili vegetarian. Ang pag-honor sa atong, klaro ka na, gisaad ka na. Of course, kung natay pagtuoy, gala, kung natay maing relasyon sa Ginoo, amping punta sa atong ginakaon. Forgiving our parents. Who else? This day is a common for some children to blame their parents for the way they were raised. I am one of that. Tingnan ka, at age 6, sugod na kuglayas sa mga sa umbalay. Kadi kong ganahan sa estilo sa ilang pagdisiplina. Sige ka, makasala lang gamay, spoon kag sako. Sumbagon ka, kutukutuhon ka. Panahon sa nagisumbag ko pa nito, kutukutuhon ka, suka akong kinaon, nakadagang layas ko. Layas, abot ko dito o ako naabtan, na may bulingan, dito ko pinboy, ka na mag-arrange me, ukan, kay wapa man, bagura man nakaroon, automatic na. Agpinboy ko dito. I survived. Why? Di ko ganahan sa ilang style. Sa inagaw sa isumbang akong kamot sa pugon. Gano? Usay, kayo nga ganong ingmaw man akong ginikanan. Usay, blame na, no. But when I realized that I will not blame my parents, instead, gipulihan ang pagbasol sa ila, gipulihan o pagrespeto, pasalamat. Ay, salamat, kaya nga akong ginikanan, mauni. Pasalamat yun ko sa akong ginikanan. Kaya kung wala sila, wala ko karon. Siguro, pasayloon na po ko sa ako magkaligot-kot sa una, nga naitabo ka na ako.
Say dito ko sa bilangguan, magunahon ako nga dili basta ko diri espirituhan ba. Kung ako kung ginikanan maay lang gito sila. Saon man gay layas-layas man ta. So wala naman survive ba ning ato. So makatuon ka og panguot, pang-snatch. So ingana nga ka og baon, di ka paingon gid ka espirituhan. But when I learned to forgive my parents, I talked to them about God. Because I was the first Christian who became in my family. So I introduced them my God. I introduced them that my God is a loving God, is a forgiving God. Og misunod na pud sila. Nangamatay tuod to sila, pero misunod to sila sa akong gituuan nga Ginoo. Maura na ang akong gikalipay. So do not blame them. Instead, pasalamatan gihapon nato sila. Tuod, magpasalamat ta kay kung wala sila, di ba? Wala man ta karon. Naaday ka karon kung wala to sila. Ay ino na ka, anak ka sa liking kawayan. Ambot o kasabutan na unsa nang liking kawayan, man manak ba kanang liking kawayan. Until Stormy O Marcian tell a story of how in her childhood she was disliked by her mother who would frequently lock her. Ginalak pirmi. Inumdum ka na sa una nga pag naibisita, siradaan ka. Unya kasabang ka bingbingon na kapag kuman ikaw ha, naibisita ganina, perti ni mong gara. Ay, ikaw kuno'y gara, unya ulay tao. Ganahan ka mo. Gingnan beta, man is a social being. We are not only a physical being, but we are a social being. We need somebody. Pag gara-gara, kuno diya, walay tao. Di ba? Ganahan ka ka. So, say, dili lang ta kayo, wala na punta ka sa masabti pag-ayo. For years, Stormy suffered emotional pain because of the abuse she received. She had to fight her own emotional battle for survival until one day she forgave her parents and she was experiencing emotional freedom. Right? So, ingana mga higala, there are layers of unforgiveness, hurt that build up for years. Tungod bang good? Piniyo, lisod biya. Ako makasabot gid ko ng mga tao bitaw nga dugay kita kapasaylo. Kay kanabang matud pa kung maminaw ka kutas wali walita kana bitong na build up na ba bata pa ta yung mao na pirmi nato ka napa istorya nga puro wala ba nigaholic ka nigaholic ba nga wa nagit sila nakita nato nga maayo. Puro nagit negative. Des kananan magyaw-yaw bislami na kay kaon. Dang na lang kag kaon. Grabe. Kay dito na makitan. Bobo iyaw-yaw. Yaw-yaw ning gani mawawala man nas gana. Kawala nas gana, makawala na sa appetite. Bisan pag kanang lami kay ninyo sudan dia. Unya kanang yaw-yawan ka des kananan, mawala imong gana oy. Nya sabayan pa ikag tumboy, dako lang lawas, kusog na pa kay kamuhabab, nya di ka mo trabaho, di na kalalami kay tamling ba, malami kay muambak yun. So mao na usahay gakahitabo. For sa bata pa ka, siguro ang imong mga magulang nimo kalilisan yun. Not all stories has happy endings. There are layers of unforgiveness, hurt that build up for years. One has to forgive every time the thoughts of feelings come to the surface. Kung maabot na, alimti, lisod eh. Say nagagagmay pagugka. Na may silingan sa una kay anak sa pulis, kadagko man sila, anak-anaw na ka, pak, kanang buliyon, bitaw ka, pak. Wapigit ka na ko. Lisod biya sa higson. Say dili tanang istorya na happy ending. Matod pa. Difficulties may persist during life of the parent or even after the parent dies. It is a day by day or even moment by moment choice to continue to harbor hate and resentment or to put these feelings behind us. Ilubong ra guna nato. Mao ra gini tambag. Ilubong. Pagkawala na sa ginikanan, di nakausay na yung mga anak bitaw dependent kay sa ginikanan pagkawala, di nakabulong sa buhaton. Mag-wild na dayon. Para to sa akong mangod, na ako'y mangod na kay numdum ko pagkamatay gid sa akong inahan.
Siya sugod na gining kalbaryo sa akong kinabuhi. Ako siyang gibadlong. Kudili ang inahan mo'y hatag sa imong desisyon sa imong kinabuhi. Nara na sa imo. Kung saan nimo pagdumala. Nadala ragid siya sa iyang kaligot-kot. Kay kato kong inahan, maragid to'y mo, makasabot sa iya, pirmi. Makaigsuon, hala na. Yan siya sugod na ning kalbaryo. Karon asa siya? Tuas siya sa bilangguan. Ang iyang sentensya, 6 counts life and 200 years imprisonment. Mauna basta naay gyud kaligut-gut bitaw nga di gid nato bawala ka na di kita. Forgiveness of a sex offender. There's a story of a young lady. She was abused, sexually abused sa iyang kaugalingong amahan. Matod pa niya, "He ruined my life!" Di ka kabasol, bi anak. Di ka kabasol, anak. Incest is happening. Di ka kabasol, anak. A wife. Her husband had ruined her past, but Brenda decided she would not let ruin her future. Kumplito, pansing bag, black eye diri, with matching bituing walang ningning. Luoy kayo, mga pasagdan na, irresponsably. Pero mingon siya, he ruined my past life, but I will not allow him to ruin my future. So let it go. Let it go. Ikaw naging gadala sa imong kinabuhi. So, forgiveness, a divorce, those who forgive their ex-spouse will improve their well-being, will be more comfortable or healthier life. This is the effect if we forgive. Bisag yun sa tanyag binuang, bisag yun sa tanyag daot. Ganito, sige rin ko yung nandong, ngit-ngit pa sa alkitran, imong kaugmaon. Bisag kung saon imong barong-barong, karoon naman ko ga-Amerikana. Bisag kung saon imong barong-barong, saon imong disintides, kikilaga, panimaho karagay apong bilangguan. That was a social stigma. Stigma. Trabaho ko sa una. Pag may balaan, uy, ex-convict ni. Apaytaan lang kagrason. Wala na ka. Usahay. Kay, labiling ba? Stereotyping. Nga na. Lakot ka sa mga tao. Ibig magbait na ka. Mabugat na noong ka. Gusto na ka mabait. Eskwila ko. Sulay na ko, eskwila. Gusto na ko magbait yun. Eskwila na ko. Trabaho ko gadlaw. Eskwila gabi. Ay, pick upon bitaw kog mga intelligence o na pa, kay naman pilubog, kikulata ko, gipaangkon kong sala, nga wa na ko nahimo. Nalagot ko, dito, buslan maning niya. Nga na ang kakahitabo. Pero ang keyword na kita is forgiveness. Forgive. So how do we forgive? That is a question. How do we forgive? Nga muna yung gihimo sa ako, nadaot akong kaugmaon, nadaot akong ugma, wanawadan kong trabaho tungod niya, napurdoy ko tungod sa akong kaso. Sa ang akong negosyo, tungod kaya akong gibinuangan. How do we forgive? But exactly what does it mean when I forgive another? So may but pasabot kung ako magapasaylo. Okay, niya gitawag steps in forgiving. First, sort out. Lain na sa man nga na, tutoy lang anong nasakitan man ko, sa to yung game na, dakatod sa akong negative nga pagbati nga to niya, kaligut-gut ka niya, kasuko nga to ka niya. Wala may. Nakaparalyze man sa akong kinabuhi. Di naman nung kong ganahan mag-lihok-lihok ani, magplano. So tanaw na to na siya. Sort out. Nga nakapikto na sa imong kinabuhi. Then, second, decide if you want to have freedom from this negative emotional heart. Paghimo ka, nakaka-choose kayo mo. What's the choice? Sultihin, Ginoo. Ginoo. Ako ni surrender sa imo mga kasakit kay Ginoo. I have decided to be free from the past. Get out. Get on with my life, Lord. I choose to forgive. Mauni ang aton choice. Ako, patong naitaw nga nagbinuang sa ako kaniya to. Nagunaw na ko, nganong, kapit ko mabugat, biapod. Pinagunin, anong mubalos man ko?
Wa man to siya, wa man ko na hospital. Igo raman ko niyang gikarati. Nangumustar ako siya, gikarati noong ko. Wa man po ko na unsa. Ha? So, Ginoo, imo ba po kong gipasaylo? Ako ra po to siyang pasayloon. Pero dili to ingat to kadali, it's a process. Dili to magic sa ako nga instant. Pero nalagot pa ko, nagplano pa ko kung saon ako ni siya. Nagplano ko mao ni, pero kung ako po tong himuon akong plano, naapoy sigig tingog nga, uy, tsaka, pastor na ka. Yeah, ikaw de, unsa po ka sa una? Unsa po imong ipahimo? Labaw pa ka kadautan ato niya, oy. Tama no, sige ko una, bitaw ba? So when I learn how to forgive them, when I decide to forgive them, gaan ako pagbati. Pray. So yan po nas Ginoo. Man ka nakasulti, yan po sa Ginoo. Ako na to siyang pasayloon. So dili nakabilanggo. Lord, you have set me free. May kagawasan ka na mga kabaglaong. Yeah? If appropriate, think a loving acts that you can do to restore that relationship. So man, nga naka-open sa imo. Ano na yung gitawag nila? Dala ka dito peace offering. Kung ganahan siya kanding, dalag kanding. Ganahan siya o iro nga, kanang, siya nga iro, mga hybrid. Askal, padali lang. Basta, it's a sign of restoring. It's an act of, it's a loving act. Di kay, bakikaw magod kung dili na loving act. Plastic-plastic ka, di na mahitabo. Pray, Lord, I have made mistakes. Kasala po ta, di ba? Reveal to me those whom I have hurt. Help me to ask them to forgive me. Ay, sorry kayo ha. Sorry. Ayaw pag una-una igala, kung mga ikaw po sorry, nagpasabot na nga ikaw sa daan. To ask sorry, that is means you are a mature individual. Okay? Steps in forgiving. Kanindot ni mga nahimo na sa. So, I no longer blame or accuse them. Ayaw na sila basula, ayaw na sila akusara. And let bygones be bygones. I no longer desire to have payback or to get even. I am lifting the dark cloud that has been over me. So, mo na'y kagawasan ni Gala. Mo na'y resulta kung magpasaylo ka na. I do not condone what I was done, but I forgive. Kaya nagpasaylo, I overlook the heart. I move from emotional captivity to freedom from my offenders are pardon. Magkita mo, hunong Basta kaya amang gaig soon. Sa una, di kanya po lamon. Nabitaw sa una, magmulam ko. Kung siya, abti kay ko. Kung siya manghangyo, tilang kung ako'y manghangyo, niya, maglisod kay ba? Kana bitong ina to, swapang kay nga tawag yun. Iyarang kaugalingon yun na. Abot bitaw, gabi nga panahon. Nya, layo kayo ang iyang atuan. Kaingon ko, ako kaning balusan ba? Kato iyang gihimo sa ako. Pero, may galagi ni, kaya ako'y buutan nga asawa. Mino kong asawa, stoy. Iyatod na. Nya, kumuli ko ako na isa. Pitilan. Nya, may duol ba? May 5 kilometro. 15 ka kilometro. Nya, ngit-ngit pa yun. Ang yanan, lisod ang dalan. Dagan pag mga salbais. Pero imo lang gipasaylo. Imo lang ginahimon. When I realize how much Jesus Christ has forgiven me, then I can begin to have a desire. What? Kana bitong gana, kanang gusto nimo nga magpasaylo ka kadtong nasayop nimo, di na nimo. I am free of the past. Kay gawas to naman ka diyan ng kagahapon. I forgive. Why forgive? Because Jesus is my example. Inom to me. Dito sa cross. Onsay gingon ni Jesus Christ. Amahan ko, pasayluwa sila. Kaya sila nahibalo sila. Ay. Wa sila nahibalo. Salbahis. Makito tawa na. Klaro mga ito ilaghi mo. Pero mamuna ang ato example, si Jesus Christ. Sundon lagi nato mga igala. So, if God convince you to ask forgiveness, just do it. 99% right. Ang isa la, 1% ra ang wrong. But even so, take a step. If it is possible, pisagtagkan pa na o kamay na, please, make settlement para magbalinahon ka. With tender hearts, fathers and mothers and children will put away the differences and they will repent, confess, and ask for forgiveness. Repentance is a gift from God that will lead you
to ask forgiveness. Repentance is a self-realization of your true conditions in life. Kita man nimo, koy Ginoo, dila no? Kinsa po ko nga tawhana ko nga di ko kapasaylo. Pagkanindot kiday paminawn, igsoon, magpasaylo ka. So naagi kay ikasulti sa imong pamilya. Walay mapasiguli nga relasyon sa panimalay kung walay elemento sa pagpasaylo. You will not experience a healing time without the elements of forgiveness. Usahay ang magapahipi igala anong dili kaayo ta magapasaylo sometimes or oftentimes because of pride. Lamya na lang na imong garbo higala tuguti nga ang Espiritu sa Dios sa pagpasaylo mo'y magahari diha sa atong kasing-kasing. Posible ang hinungdan sa imong balatian tungod kay dili ka kapasaylo. Posible higala ang hinungdan nga doon na kay mental problem, doon na kay mental health problem. Sige kasuko sa imong palibot. Dengan lang na kag nigaholic. Nigaholic ka, wag kay nakitaan nga maayo ng tawhana. Puro na lang yun, dili maayo. Posible, baya ang garbo sa pagdili o pasaylo. Kaya may yun hulata nga siya mga pasaylo, amahan ko! Ang anak mo yung mga pasaylo. Doon ako'y gihusay kaniadto. Tiging lisura, i-reconcile. Amahan mo ko, pastor. Amahan jugo. Ang anak mo yung mga pasaylo. Ako gu'y amahan. There will be no restoration of relationship unless we have that elements of forgiveness. Just like this woman, Millie, asked for forgiveness sa iyang nasadaan. After she did it, adunay past recovery sa iyang sakit. Kita ni mo na. Kini, usa ka pastor somewhere in Papua New Guinea. Gabiin niya na sa December 24. This is Pastor Di Paiba. Mao ni ilang duha ka anak. Yan ang asawa ning isa, lalaki o babae, kinamanghuran niya babae. Dunay drug addict mga higala nga misulod sa ilang balay nianang gabi. Kining iyang anak nga ulitaw naa sa sala, wa pa natulog kay nagandam gipuspusan sa maong drug addict. Patay. Migawas ang amahan kay naay nagkalampag. Paggawas aman gibirahan gyapon patay. Niya ang inahan migawas, girape ang inahan. Gipatay. Kinamanghuran nga bata. I don't know, during the time sa nahitabo 12 years old siya. Gidala sa maong asylum. Gidala. Sulaktod nga pagkaistorya, nadakpan ang maong suspect. Si Mrs. Di Paiba, ang amahan ni Pastor Paiba. Nagikan sa Mexico, miadto sa Papua New Guinea. Itabo siya diya sa airport sa maong kauban nga pastor niya. Pitinggula. Iya siya gisultian, ayaw kabalaka, kaya nagpatay sa imong anak, umagad, ug apo. Tuas bilangguan. Mingon kini ang iyang inahan, dalha ko sa prisuhan, kay gusto ko makikita ni anang tawhana. Pakikita pa ka? Siguro kung magkita ka, kunis-kunison ni mo, mao na expectation, di ba? Kung magkita ka, kunis-kunison ni mo na. Kay, pwedeng yan. Abi ni Migson, kini nga istorya, sadya nga gibasa na ko ni siya. I think I read this 5 or to 6 years ago. Wao kabantay, nagtulo-tulo akong luha. Funeral of Roimar Margaret and Larison Di Paiba. Si Roimar, kadto si iyang anak nga lalaki, si Margaret yang umagad, si Larison mauna ang iyang anak. Tulo!
tulo ang plaster dito, mga higala. Pagka pait nga sugilanon. Kini makita ninyo nga naa diha nga bata, kanang naa diha nga gamay, no? Kitaliwad-an na ng duha ka pastor o mao na si Paiba yang apuhan kana si Mrs. Paiba, amahan ni Ruimar. Mao nang survival. Igsoon, wala pa siya ni anak diha, miadto siya sa prisuhan. Iyang giingnan, my son, you need Jesus Christ in your life. I have forgiven you. Tinginan, my son, you need Jesus Christ in your life. Ginan siya, I have forgiven you. Ginan usab sa pastor, unsa man gusto gid ka. Ang sugilanon higala ang pastor nagpaluap niya atong suspect. So gina-Bible studyhan, ginabisitahan kadto. Og dito sa funeral, nakabalo ang ginikanan ang inahan nga naa putong inahan sa asylum katong suspect. Naa dito nagtan-aw tungod atong nahitabo nga ipasaylo siya ni adto dito. Usa ka mi-announce ang si Mrs. Paiba. Nasayad ko nga niya si Kuan diri palihog, gisaka, patawag siya. Ug yang gikakos, iyang giingnan, where both mother, wala ta nagtudlo sa atong anak kamahimong salbahis. I lost my son, my daughter-in-law, ako apo, pero dili ko mabalaka nila. Because in the resurrection morning, nakasiguro ko nga magkita sila. Iyang gikakos, akong gipasaylo. Mingaw kayo. Ang mga tao nga nagtanaw sa maong funeral higala, walay isa nga wala mitulo ang luha. This is the story of forgiveness. Ang palaw naukay niya itong istorya ni ining Paiba higala. The story of real forgiveness. Why forgive? The principle of forgiveness is in the Gospels. Forgiveness is to be continuous. Dili na nakapasaylo ka karon, pagkaugma, dili ka pagkapasaylo. Because the author of forgiveness is our God. And Paul described Him, God is same yesterday, today, and forever. That's why forgiveness is to be a continuous experience. Little forgiveness leads to little love. Much forgiveness leads to much love. Forgiveness is present and freely offered in love before the offenders ask for it. See? Sa dili pa ka nagapangayo pa sa ilo, gipasaylo na ka. Romans 5:8, kanus ata gigugma sa Ginoo sa panahon nga adoy-adoy pa kita, sa panahon nga kawatan pa kita, sa panahon nga mga adis-adis pa kita, palahubog pa kita, libakira pa kita, luran pa kita, gipalangga na tas Ginoo, gipasaylo na tas Ginoo, pasaha ang Roma. Single job. Forgiveness is a present freely offer in love before the offender asks for it. Wa pa ka kapangayo, gipasaylo na ka. That's the gospel. God's forgiving mercy is to be the measure of our own. Mauna ang atong basihanan. Mauna ang sinultian ako, ang atong, para makapailog ta, ang atong gantangan, nga butanganan sa pailog, di na to butangan, og lubot para di mapuno. Kaya mingon mo ta, napuno na ako! Ay, babirahan naman ka. Pero di na to. God's forgiving mercy is to be the measure of our own. Ang Ginoo nagapasaylo mangit siya. Iyon siya, come unto me. Bisan unsa ka pula inyong sala, iyon siya, hali mo. Kay usaha tara, paghusay. Husayon tara, pagpasayloon man ta sa Ginoo. Gani iyon siya, ilubong kini sa kahilanban sa kadagatan. O dili na kini hinumduman. Mo na igingon sa Jeremias, ang imong kasalanan. Nadugang pa siya sa Hebrewanon. Your sins and iniquities, I remember no more. Grabe mo pasaylo ang Ginoo. So kung mapasaylo, makahitag pasaylo dito tas Ginoo kay di na niya hinumduman. Di na niya hinumduman. Ako, ngahitag pa mo kumpisa ta tato sala. Kaniadto.
Wa man ko pasaylo gibilanggo man ko 17 ka tuig. Nangay kog pasaylo sa ako sa lang, ako yung nagkuha to. Wa man ko pasaylo, gisugba man akong kamot sa pugon. Pero ang Ginoo, not like that, my friend. So dito ta, mangayo, o pasaylo si Ginoo, tungod, ang Ginoo, nagyon siya, because if we confess our sins, if we confess our sins, ngayon siya, God abundantly pardon ka our sins. Pasayloon ta niya. Pasayloon ta niya. So mauna ang saad sa Ginoo mga higala. Kung mangayo ta og pasayl, kung pagkumpisal ta sa ato sala, ang Ginoo is very much willing to forgive us. Not only to forgive us, but He will cleanse us from all our unrighteousness. Dili na ganyan pasayloon. Limpihan pa kita niya. Muna kung naa na ta sa Ginoo, hayag ang atong kaugmaon. Kadugo ko pirmi sa una, ngit-ngit pas alkitran imong kaugmaon dong. Pero sa diha sa Ginoo higala, hayag pas og tungtutok ang atong kaugmaon if we confess to the Lord. Mga kaigsunan, mga kapaglaom, niining panahona, atong batnan ang gasa sa Dios. Yes, sa atong relasyon, dili kalikay, bisan diyas panimalay marakagbangi. Mag-away, pero dili na ta magdinumtanay. Atong hangyoon ang grasya sa Dios, nga tagaan ta niyang Espiritu sa pagpasaylo. Mao ba ni imong handom, higala, nga andam ikaw mo pasaylo sa mga tao nga nakasala kanimo? Kung mao ni imong handom, you are responding to the pleading of the Holy Spirit in your life. You have a victory. You have a triumph over those hatred, bitterness, and anger that we hoard for years. Grudges nga dugay na. So nining panahon na, hangyo na to ang Ginoo. Atagan ta niyang Espiritu sa pagpasaylo.